sa ka. Ano pa daw sa iyang isuot ang pagkaroon? Mao kining usa ka lalaki nga tagbilaran City Bohol. Nga tumatatampo nagdasingan nga Zack. Okay, class? So, next week, kay mauna ang last din yung test for this school year, ha? And after, ana, ipanghatag na ang inyong mga cards. Yes, ma'am. Dili na ko i-release kung dili ang inyong mga ginikanan na makuha, okay? Okay, ma'am. Kagwapa gini mamo. Okay, class. Tutan eh. Class dismissed. Jack, I need to talk to you. Ado ta mag-istorya sa faculty room. Okay, ma'am. Jack, unsa may problema nimo? Ma'am? Duha na ka katuig nga naungot ka sa imong pagka fourth year. Unsa man? Wa na gyud kay planong mo graduate sa high school? Naaman, ma'am, pero bogo man kay ko, ma'am, oy. Bogo? Don't call yourself bogo, dong. Kaya as your advisor for 2 years, nabalaka na kaayo ko nimo. Maong nagpangutan ako sa imong ginikanan og mga teachers before. Kamaong magno kaayo ka sa klase. Maong nahibong pud sila nganong 4th year lang gyapon ka hangtod karon. Nag-stalk ka na ko, ma'am? Ha? Stalk ba, uy? Zack, concern ko nimo. Ay, Unsa may nasod sa imong utok dong, Zack? Naunsa naman taon ka dong? Wa man may mangayo nimo og dako nga grado. Igo na namo nga makapasar ka, bisag ka na lang. Pero sige buhat nimo. Mahagbong na sad ka karon. walang gyud mo mahibaw si rason. Unsa man lagi hinungdan nga nung naingon ana man ka, ha? Kuan ma, kining uwa man. Sige lang. Maning kamot lang gyud ko, ma. Angay lang yun. Mukha na angay ni mong buhaton. Kay kung dili ka maning kamot, paundango na lang yung ka namong eskwela. Ma. Duha ra gid akong padulngan ini. Kundi ko magtarong sa kapag-eskwela. Ipabalhin ko ni Ma'am Bia og laing eskwelahan ug paundangon ko ni Ma'am og eskwela. Ang duha pareho nga makapalayo nako ni Ma'am Bia. Bay, Ay. mana ka cancer? Wa pa, bay. Klaro man. Sige rin kag tungok diha, oy. Tabangi ko, bay. Naglibog lagi ko yung number 13 na questions math. Bisa kung saan mo nag-solve. Di ko na kung makuha ang answer. Bi? O ka na, muna. Oh, uy. Wow! Maikuha ko mo, bay. Kamak mo malagi ka. Time para, good bay. Nagkapantay ko ni mo ba nga kamao mo gid ka sa klase? Aw dili kay kamao lang. Bright kay ka. Nganong pirmi man kuno ka nga mahagbong? Ay, sultihan ta lang kas tinuod ha. Ha? Unsa man bay? Sa tinuod lang. Nakakusto ko ni Ma'am Bia. Unsa? Mura na rason nimo. Andam nimong i-sacrifice ang imong future para lang sa imong crush. Dili ni crush lang ako, abay. Love na nako si Ma'am Bia. Unsa? So, class, tomorrow kay mag-practice na mo sa inyong graduation. Ma'am, good afternoon. Ma'am, Yes? nagpahatay mo flowers? Nainanguyab ni Ma'am. Nahibaw na kog di inikikan. Thank you. Hala, iyay bay. Murag naunanay ka bay. Murag naa kay karibal da. Bay, nga nung mo ko kabantay, bay, nga nana din nanguyab ni Ma'am. Kalimti lang gid ang imong gibati diha bay. Wala kay paglaom ni ma'am. Ay, igo ram sa ko nga na-inlove niya, bay. Pero di man sad siguro mahitabong magkami, bay. Maguwang gud siya nako. Maong
Di na lang kumulaon pa ba yun? Bay, Class, last year na lang ni nako nga magtudlo diri nga eskwelahan. Oh, uy, uy, Ma'am. kaya ma'am. Mag-tutor na lang ko sa amo. Uy. Kay delikado ang akong pagmabtos. uksa. Mabdos si Ma'am Bia. So, kung si kinsay ganahan ninyo nga magpa-tutor, pwede ra mo arin ako. Oh, Unsa? Magpa-tutor ka sa imong maestra? Oma, gusto mo kakang makapasar ko. Nak, kinsa man intay ginikanan nga dili ganahang makapasar ang anak, uy. Pero nak, wa magutay kwarta para ana. Mahal ba yan na magpa-tutor? Sige na, ma. Please. Ay, sige. Mangita migpaagi ni Papa ni. Very good, Zach. Oh, see? Kamauman gyud ka ba? Dali ra kayo ka makakuha sa akong gipangtudlo nimo. Kinsa may di makamawin ni mo tinudloan, ma'am. Humot kayo siya, eh. Zach? Okay ra ka? Imo man gugong gitutukan. Wa ara mamay. Ma'am, salamat kay sa imong taas nga pasensya. Bisan og badlungon kay ko. Nakita na ko nga kamao ka sa klase, Zach. Anugnan ko sa imong kamaayo sa klase kung pasagdan ti ka. Maong kutob sa akong mahimo, tabangan ti ka. Kabuutan gid mo, mamoy. Maong mainlove gid ko nimo. Pero, dili ko makatabang nimo kung dili nimo tabangan ang imong kaugalingon. Unsa man gid problema nimo, Zach? Ma'am, Nahibaw ko nga may rason nga nung nag-iningon ka ani. Sultihi ko tinuodong, Zach. sa tinuod lang, ma'am, gituyo man ako nga magbalik-balik ko sa high school para makakita ko nimo pirmi. Oh. Zach, wa baya ko magbinuang ha? Ayaw kong pagkataw ah. Wa man ko mag-joke, ma'am. Seryoso ko. Oh. Sige na. Padayon na ta. Ma, ato na ko, ma! Wow! Kabuutan sa akong anak, Ni Kogi mangyud. Ay, dili gid mausik ang among paningkamot ni Papa ni Monak. Karon nga, nagtarong ka na gid sa imong pag-eskwela, Siyempre, ma. Guwapa ko kay akong tutor ko. Inspired gid ko. Unsa to, Zach? Ay. Nagagusto ka sa imong maestra? Wa, ma, oy! Wa! Ato na ko, ma! Bye! Oy! Adong pag... Si mama, gid eh. Nag-text pa gid ay. Ngawa pa ko na may mahuman og istorya. Klarohon pa gid niya kung unsa tong akong gisulti. Okay, padoon ako sa bahay ni Ma'am Bia. Magkita na sabi. Nanawag man si Ma'am. Hello? Ma'am Bia? Zach, wao na kay klase ron ha, na ako'y gilakaw. Mao ba, Ma'am? Unya, Ma'am. Pwede ra ko mo ana unya? Wa pa ko mahibaw kung unsa kong orasa mauli. Manawag lang unya ko nimo. Sige, Ma'am. Sayang da, padung na unta ko diha. Pasensya gid kaayo, Zach. Sige, Ma'am, may problema. Ikaw pa? Ma'am? Hello? Hello? Ay, di pa. Nak, pila naman ka kaadlaw nga wa mo eskwela? Nagpaabot pa musuko sa akong maestra mga manawag. Pero wa pa man, nabisi pa siguro. Uy, nak. Ayaw in taon usiki ang gibayad na mo sa imong papa, ha? Adto ako na ng imong maestra, be. Klaro ha kung kanus ka niya tsuturan og balik. Sige ba? Kung wa si Ma'am sa ila, iyan na lang pares ang akong pangutanon. Zach? Ma'am, naade ka?
Abi na kog nilakaw ka. Kuan, kining... Naglikay ka ba na ako, ma'am? Oh, Zach, Ma'am, nakabantay gyud ko nimo. Murag imo gyud kong gilikayan. kamin, mag-istorya ta. Ang tinuod, husto ka. Naglikay gyud ko nimo, Zach. Ma'am, Na ako'y maestra nga maoy akong patiwason og tutor nimo. Dili pwede nga magpadayon nga ako imong maestra, Zach. pero ma'am, Zach, dili maayo nga naa kay pagbati og ingon ini sa imong kaugalingong maestra, ha? Kay maapektuhan ang imong pag-eskwela. Imo kong maestra dong. Dili ko nimo classmate. Busa dili pwede nga may bation ka para nakog sama ini. Kay masakitan ka kung dili nako. Nga dili nako mahatag ang imong gibati diri nako. Og dili ko gustong masakitan ka dong, Zach. ma'am, nitug-an ko nimo nga nakagusto ko nimo. Pero nahibaw man ko ma'am ba nga wa tay padulngan. Nakagusto ko nimo, ma'am. Pero di buot pasabot nga gubto na ko ang imong kinabuhi, ma'am. Promise na ko, ma'am. Love di ka pero di ara kutob. Sige. Pero isaad na ko, ha, nga magtarong na kasi mong pag-eskwela. Basta isaad sa nako, ma'am, ha, nga amiga lang gihapon ta, ha. Bisan pag di na ti ka maestra. Deal? Way problema na. Deal. Tas kang banga karon kibaw na ka in love na. Nadawat na ako nga bisan og nakagusto ko ni Ma'am Bia pero di gid mahitabong magkami. Love na ako siya pero di ara kutob. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.